Hi mga karonbel, kumusta? Tiglungag na sad mga karonbel, dali magdungan tagkilis, samtang nagkilis ko dire, nakahinuktok ko og nabutang sa kong unahuna si Lolo. Kaysa una kung maglungag siya, butangan niya og kamuti. So dali, ato sa butangan. Mauna lang yun ni nahabilin nga kamuti, nya laay man kumaura niya itong lungagon, so ato na isagol sa rice. Bukbukon siya no, pero basin okay pa sa sud. See, okay pa siya, ato lang na siyang hiwaon og cubes. Matud pa nilang lolo, nilang mama o yung mga igsuon, mong butangan nila og sweet potato, ang ilang rice kay ngano comfort food nila og makadugang sa energy kay gikan sa kapoy sa pananom og pangani. Gikan din siya nga idea sa Japan kay naasa din siya sa Japan. Takikomi gohan ang pangan o Japanese mixed rice, comfort food sa nila, pero butangan nilang timpla, mga asin or uban pang mga ricados. Pero silang mama, ang naanda nila rice ragid og kamote isagol, labi na wala pay tabo, silbiting bitay nila ba. Kay ngano magatang mas tabo para barter, di ba? Usang barter sa una. Di ba sa una ang ilang ani ug uban pang mga pananom nila, bartiran og buwad or uban pa kana isda, mga karni baron. So, by trying this one, mawara akong kamingaw ni Lolo. Happy lunch! Mao kinaron Belgams.